nagbutan nga. Surprise number. Surprise number din dyan mga idol. Actually, pahula din dyan. Ang pahula kami. Ano ti saludsod di ka ni Idol Glenn ito madam naman. Ana iti yung bagbagawin mo na ni Idol Lawrence. Iratay awan iti signal. Ti signal dito yung Facebook. Kunang Facebook. At ati radyo kita dami. Ay apo. Ay apo. Okay mga idol. Good morning ka digdi amin nga deng amin nga agbibuya ti Facebook live nga at the sounds nan. Yes. Ken dagitay agdeng giti radyo digitay agisagsagana. Digitay kay digitay digdigos. Digitay aglablabar. Siyempre napudot man gaya min ya ano na nga napudot ti. Ayun na angin. Nangin. Napudot ngem na angin. Shoutout pa gayam ka digitay provincial guards ito kapitol nga nang bantay ka tayo lugan ko. Ayan, wow, social. Actually tayo lugan naperjana nga min dirabi Ken balag ko pa kindi ka dyak kumain at tadyak may turturog at tadyak may nakaturog. Pero nakaturog siguro 2 oras. Di ba? Ngayon gumatangkot ka baron. Kumatangkot ka baro. Kabaro nga baterya. Amok makabaro nga na. Lugan. Kabaro nga kami. Baterya. Mga idol. Or dati Idol Glenn in relation with the lugan, bakit dinaawan ti gasolina mo? Kay haan ka kapulpul tank na dyan lugan ko. At amo mo no kakasto nga agpangatot ti pa. Kaya talaga nga puno mo. Mano ti full tank na dilugan mo? Mga 1.5. Apo naglaka. Sakit dwari mo. O naglaka. Anyway, mga idol na kayo, naka full tank na ba ang lahat? Diba? Kasi mga idol, itatagon daway. At dati mapaspasama ka nga out of stock. Itadagupan, I think, the Idol Matthew, the Idol Mark Espinosa, ayan dadya dagupan. Adot ti apo ti out of stock nga gasolinanen. Actually, dito yung amin, nagasa tayo dito yung Ilocos Norte, adot ti Dipo tayo. Dipo? Tay pagkuhan ti gasol, ti pagimbakan ti gasolina. I think may isa nga Dipo is dita Purimao. And one of the kwapa iti Cagayan, adapay ita. Adapay dita. Ken dayja iso nga, siguro nakukuha tayo mga minti, datay nga Ilocano dito Ilocos Sur, Ilocos Norte. Yes. Medyo mas masisad lugan no i-compare mo ita Pangasinan. Ito Pangasinan. Kasi sa Daduda. Manunga City dito Pangasinan. Sa dito ayan tayo medyo basit ngamin dito Ilocos Norte. Basit mat ngamin nga probinsya ti Ilocos Norte. Ngem ADSM tayo. For pangasa. 4 wheels na yan Idol Glenn ko na ni Idol Rain Santos. So di dyan 4 wheels na rod. Naka 4 wheels na. Naka 4 wheels sunang. Iso nga gumatang tinga baro nga baterya. Hindi na kayo mo magkita ngamin nga naka 4 wheels. Ay we, namo ba kami nakita? Amom di 4 wheels sa pong Glenn. Puraw. Pura ikakatlo na puraw nga tidag nga napigsat music na. Tapos ay when dato yan iso ti pakay kwanta dato usapan ta. Hoarding dato gasolina. And gumat nga to ken makita tayo ni DJ ado nga talaga ti agpapa gasolina nga di DJ handa pa kidi nga DJ full tank da lang gumatang da pa by galon nga by galon ngem mga idol amoyo kadi nga nagbalaag iti DOE nga itatapel ang lawas iti panagnato na detoy gasolina akit adan apo nakabantay dagiti kaming ti Philippine National Police ket bawal gayam bawal iti agitugot iti galon except kadagitoy datay agpadpadanom iti pagay iti manalon ngem adat special lane mga idol iti manalon ngem adaman ngem nan kasapulan nga i-presentar mo ti IDIM. Okay. Akas bilang talaga nga manalon di ngamin Ma'am Arlene ako dito na Singapore. Ay ket kasi nga talaga dapat. Ken at nagan Idol Glenn ato kami mo tigiti managundaway nga talaga hala nga di galon nga basit di ayan ti suka idi no kwa di naggawangan ti suka haan amon ti alalanda dito nagawangan ti dakkel nga danom. Wen di kita amon di gije pagikap kabilan dati dakkel nga kono ko tay mantika. Hanga DJ 1.5 ate dakkel. Alam mantika. Day as in nga day algalday. Okay. So amo yung mga idol nag-hoard kayo
tapos ilako yung manen, iti sa bali, ay bawal data bawal data mga idol. At isok tiltilawan ti si IDG as of now, idol Glenn, ito'y klaseng tattaong nag-viral pa ni ko, nag-viral Sino? pa ti may isang gasolinaan kasi nagngato ti may isang amundi diesel na. Oh, Ngimato nga ka Sa gasot? nagbaling mga 79 na. 69 lang. Madi! Madi, dapat i-call out i-call out dapat nagbaling ka 79 pesos. Imagine that. Kaya 69 pesos pa lang ti diesel ita. Pero dahil yung diesel na, nagbaling ka 79. Ay, apo. Dati matigong kunakon nga parang gunggundawayan man dahil nga kapitalista. Dito ay panag-ngato iti presyo. May-relate naman, Idol Glenn. Dati napasamak idi 2020 nga po pandemic. Yes. Iti COVID. Han ka di nga nag-hoard manan dagiti tattao idi kwa nga ano sa dinno kat adaapo dagiti alcohol, face mask, face shield. Kat gapo iti kina-in-demand na ipangato dagiti nga kapitalista a negosyante. Dato'y presyo. Dagito yung ginalon nga ang alcohol, face mask, face shield, pakaraman ng tiara. Ang nalalo ako dato'y gin. Amo madlaw idi? Man. Dede aga apa nagtani. Man. Kasi DJ pinag-panic buying da. Yes. Haanda nga nga makarwaran. Yes. Iso nga naggatang dati nakadado nga makmakan nakadado nga kwa. Imagine am detay grocerya yu idi ko tay talaga nga dakkel nga malls. Awan ti talaga nga inibus da ti pansit kanton kada. Tila da jay bread kada kwa. Oy, gabot panic lang ti panic mga idol. Kasi inaibagada nga ma-lockdown. So nga DJ ti panpanunot tayo. Ever since hindi no na ngamin no talaga makikita ti ma-lockdown. Amon rumurumar kasi. Yes. Iso nga DJ ti talaga nga panic. Ito tamat. Ngumato ti gasolina. Baka dumano naging ganas sa nga gasot kunada. Iso nga tapos DJ gatang damutan ti nakatado. Ngayon damagit kang Idol Glenn. Ti gasolina ka di, is it a necessity or is this just once lang? I think it's a necessity. Necessity dito, yeah. Kaapay ko na. Kasi every time we have a job, paisot ubran, isot papanan tayo, agusar tayo ti gasolina. Amin nga papanan tayo, at gasolina nga involved. Kasi no dadyo ko agubra ka, hamon man lugam ag commute ka, pagluganam tricycle ka matlata. Tricycle ka, taxi ka. Sika nga awanti ay sika nga hangga kung commute, sika nga motorista, motor ka lang. Yuray man kumadeta Mio, uno deta TMX. Ay kat ag gasolina ka. Gasolina ka lata. Ngem makunang ba nga po iti daytoy panagnato iti gasolina, crudo, petrolyo. Akit ada ba tendency na nga ag-hoard damit kada gito'y bisikleta or e-bike inatagon daway? Haan. Siguro, DJ produce no kwa ti e-bike, siguro yan aduda. Kasi most of the people siguro agbalinda nga ken deto yung solar digito yung solar kuang nga may kanti deto yan nga may kanti. I want dito solar pa gaya. Isu di talaga nga kuanda kasi ag ngato piti kuryente. Ag invest dati solar digi solar panels tapno dayji. Tingman na dayji power kasla power power station ko na dayji no kwa. Tapos mabalinda nga isut usaran nga pag electric pa digi silsila. I think adan na nakita kita Facebook nga nag customize iti e-bike na. Ini kanat solar panel nga may sa. Actually DJ nga gusto nga talaga DJ. Gusto lang DJ. Kasi no DJ mawawanan ka kung mati DJ ag malobat DJ mo. Mabalinda nga usaran DJ as a backup. Haan na mga mabalin nga usaran lata DJ solar ta no haan na mga masupusupan amin. Amin. Iso nga anya DJ ko na that is also what you call the hybrid system ti Logan. DJ adda DJ ko na adda electric kan gasolina na. Di ba? At least kat makita tayo apo. Iti parang diferensya na
Ang imno gumata ka sa mountain bike, okay lang. Gumata kayo lahat ti skateboard dun. Yun. Day, inasar na di tanok. Tay roller blades, mabalin pa. Day, inasar na- Rollers. Day, inasar, di kita pagi, di kita Di kita pawik ka. Di kita babasit nga fish. Oo, di ba? Oo. Ako na ni Rain Santos. Ay, agbubuhay ni Rain Santos. 200 may sa abilog idi ko na. Wen. Manginom nga Nangina. talaga ni Rain. Kita mo deta amin mga pinagkudkudil na deta. So pa ya. Apo kabagyan na. Nabara. So pa ya. Oh, di ngamin. Ngam, let's go back to hoarding, Idol Glenn. Ada ba iti pakibatugan? Ay, ada pakibatugan ng alinteg eh. Dito anti-hoarding law. Iti Pilipinas. Dito mismo apong panag pa-overprice yo. Siguro pa ba sakop nga tayo iti DTI dito or damagat ito man ni Apo regional or provincial director da dito mismo apong DTI no talagang sakop da dito yan kasi makapaalarma. Imagine dati agsasaro nung Actually, naka-empty container hindi man kalman. Hindi na minsan nga ano dito yan. Hindi lang kalman gaya. Hindi na pang kamdi may napanaktimay siyang paggasolinaan. Sir awanen ko na daman eh. Inno? Ito batog na ti NU project. Okay. Ano dito major major one kwada big kwada no mitata awanan sir ko na daman hindi ko ano pa nagijay dati nga pagkukada mo isu tinagasolinaak and ito yung petron kanay nakadaduti nakadaduda nga nakapila yan. Pati bus? As in nga pila minibus? Ita DJ pay eco oil ita gayam ita wasnay DJ eco oil ita napan di gayam naglugan nakalagawid nga jeep nga naud-udi so tinaudi nga ko ide namintalo nga nagsarding ti maysa nga namintalo nga nagsarding iti bus ay gas station pero wala siyang naantay awan ti gasolina da. Awan ti nauray na. Awan gasolina da. Awanan sir ko na da. Kitaan nyo man ti det ano pa ti kung kulang idi ko alapo di ka jaksa mo makadanon je pawa yun at hindi mo naggasolina neto si jeep may. Isang garod kata gapo iti dayta atot maikalang idol aya. How much more no dito parang what if lang naman no awan to talaga iti gasolina nga po kada tinga singgalot dayjay abroad edi nakakaroon to na apo edi parang hoard yo aya iso nga kikita nyo basit ada na batasang pambansa or batas pambansa bilang 33 as amended by decree number 1865 kuna ni Ma'am Himawari. Wow amo ni Ma'am Himawari ay grabe nalaing ni Ma'am nga talaga so payo dati kay kukod ni Ma'am iso na pa iti mismo kaya ni papagsamantala ako na tapoy. Ala po. Hello kay Kabanji ka natin si De Los Santos. Hello kano G-Farm. Ken buti pa yung gasolina nagmamahal. Ako kaya kailan ulit pagmamahal ko ng Ma'am Himawari. At ang hugot ni Mama Himawari. Di kami Mama Arlene Acob. Tony Ginaldo Valdez kan. Kasi nga talaga amo data true love kat umay to lang ako. So mangbay to latak. Basta yung mga i-hoard. Nariga nga miti ag-hoarding kamot ti ayat. Taado dapat no kwa. Apay iso dala amin. Amo kasi sa kidi ko. Napagasatan ni Titam Taiso na tinakaal. Paunay eh. Ang hording. Saan ko magpanik mga idol? Yes. Kasi ato tagpapanik tatan. Ado. Especially di kita nagtamtambak. Ayan ti gasolina. Uy, ako nagtamtambak gasolina. Panic buying makes deta nga talaga nga awan ti katuturan na, di ba? Ken Idol Glenn, no agtambak at gasolina, delikado. Api ko na mabalingan pa ka iatundaan ti uram. Naglalalo na, di kita alikot nga kaanak-kam kada anak mo, nga ayam ti puspuro, ay ko talaga nga, goodbye, balay. Di ba? Awan lukwan, mga idol. So nga, iso ti irigat na ti agtambak ti gasolina,
especially tatanga na barat panyempo. Oh, hamat nga rod nga deta pagitamtambakam ko safe no kas pagarigan man. Kaya natin pa Madina mga idol, iti agitamtambak, iti sobra-sobra ang gasolina kat ano numero. Amo yo kadi nga idi before pa ilang ti pandemic kada ko adda di aglaklako ti binote bote. Iso nga talaga nga Datay parida. litro. Litro. Adda nga ilam-lamang da idi. Correct. Nga amo yo kadi nga naiparitan di gidya na tiltili Yes. idi. Babalenti si IDG. Mabalin na taong tanda kayo at apay tahang kami nga secure data dapat katundaan ti apoy kada Yes. data aglalo no dete haan nga awan tay safety precaution nga. Oh, dito sa dito nakaanak idi. Ay, strawberry nga coke nakiti ko. Ada pa sting de ya. Ada sting. Tamo ko di ko katana. Ada Strawberry sting. flavor. Ada sting no ko ada de bay saket ko ano ko. Matcha. Dete Oh. Isla Royal ko ma. Royal, orange. Ay, green. Green ba? sting. Green sting. Red Jai. Tita, amo mo lang, gagatangin na. Oh, di ba? Kata, amo yung dito mga idol, delikado. Ang lalalo no, awan iti pakitambakam kumaya. As pagarigan, akat pangipanang marud. Alangan dito tingataltalon kada ana. Apo. Oh. Ikwayo latan anya day jayan ora hanyo mo nariga mo ngamin. Ikwada na idulin dalat ti safe place. Nga madiilat ta. Kasi iparit mo ti PNP. Unless Di kailan tagwag katang matiliw kayo. unless ana idol Glenn, unless manlalunda. Nga pa usan ang pagpadano, malapit ti pagpadano lang eh. Digitay kuliglig, digitay. Ano. Digitay gasolina at kulkuliglig kada dumapay or crude kuliglig kan traktor mga idol. Amo mi diubi nga amo ka di dibi nga ket ti crudo ket isut may sang kalakaan nga kwa kalakaan nga gasolina. Anong gasolina nga crudo? Ti crudo ket may sang kalakaan diesel. Diesel. No kumati Nanginat diesel datan eh. no kumati ti extra uno dete premium gasoline idi. Ket ti balor na ket 30 pesos. Ti diesel idi kwa 15 pesos lang. 15. Well, Naglakamot doon. nalaka idi kwa ti crudo. Isungar mo susarad nga pagdanong. That is a very friendly Anang artist petrol yun. kerosene. Ti kerosene, ti lang ang mga pakosaran ti kerosene, namom de mo pag gasera de mo pang agala tukak. Kan may sapay, mausar mo ta kerosene, namom de gaya ususaran ti ko dete agluto ka ti popcorn. Ay, amot. Ususaran na daya te Ay, sinidya. kerosene te ko kada te kaslalang ikaw. Kun dete ko dete ipump mo be tapos agpantog kan DJ kat mabalin mo pa yung usaron ti anya dito yung gas. Kung gasera ka DJ dakas la film na jo nag DJ. Iso ti usar na ti amok ti kerosene. Kan kinki. Among ti kinki. Kinki, pag silaw. Pag silaw nga kinki nga kas DJ tapos adda gas na taunag na nga DJ kas la adda DJ anya dito yung tela na lupot na. Tapos ikas mo tapos jore ag malmal jore agpat nag DJ. Kasilaw lat ta DJ. Ilaw kyo, gas kan lana. Di ba? Pag ilot niyo, pag ilot ni Lola. Aman, agas deta. Di kayo mate. Lana lang apo na mo tagaso na pa naggas mo. Aman, gas kan lana pag ilot idigwa. Bautek sa DJ mang kanang gas kan. Kita, lumaing dagos na rusok ko idikwa. Di ilutan dak ka. Naligis na naman ng lula-lulay. Okay, ay, na barangay Balatong Long City. Ayan, gas kan lana, imagine that ha. Isang pag ilot na dati yan ang ngayon lumaing nakmatan. Nan anong ang kabarok? Gas kan lana. Lana kung kwa DJ siguro asin. Gas kan lana. Makamukha. Ilan dati Hasag ko naman. Ang hasag. Hasag. DJ tayo magbagag. Hasag. Hasag DJ. Haan dete. Dete kwa DJ. Dete kwa de sona. Te adda film de yung hasag DJ. Oo DJ. Ipamp mo ba ilaag DJ. Tapno ag silaw DJ. And then ag DJ film na DJ. Isuti talaga nga
Agimit Oo. iso na ti silaw. So pa ay wait man lang. Hello mga Sir Marlon Ordillas Kokya. Yes. Amari ba po jay Hawaii. Good morning. Sir dita Hawaii. Awon pa ba iti hoarding di gasolina, kerosene, diesel. Apo na rin. Ayan. So nimbagan at aganan sa balin sa DJ nga pagilot. Amang gaskelana. Amo yun amo yung amin ni Sir ni Idol Lawrence yung ko di. Ano? Basta lata enyan ti kapkabil da ko madi gamin tumalab kung kuan na tilana lang. Deta kinanakil deta bagina kan deta kinabangbang deta buksit na. Napaghahanap ang edad ko na ni Himawari. Kan lanan nyo ken asin ko naman. Kita ang lanan yung kinasin hanga lanan yung kenggas bautang ka tupay. Matagas talaga. Sorry, dawa ko ka rin, friend. Ma'am Glyceril Valencia. Kumain ng isalakan. Ipiyansas di Glyceril Valencia. Imbaga na pwede kalmat. Isang pag-init na kanyak. Kunana, hindi. Alam mo, Basta kalakay na ko na idol. Glenn and idol. Us-ustong natin ang baka. apong isang apong Glenn. Oh, di ba? Kana, okay lang matalanat niyog. Yung tigas. Na may med pwede lanan yung Tibir Santo. Wow, May yung tatan, awan ko na kas dyan, tigas kan lana. Pero damag ko nanang ko. Alawin. Ano ba? Ano nga mag-i-equaring ka. Kat no iso talaga, iso nga talaga ti, anya tumalab kang kat di apay kidin. Ipanas mo ito kengka. Nauray kita. Anya apay ti hor-hording da para ana? Para kadeja, para taltalo. Para taltalo. Para DJ hasag. Hasag, anapay. Kan DJ para ana, idol Glenn, no, in ka bye-bye. DJ para, ay, di Dito gijay. man mga lap. Di gitay Dahil nakamotor, bilog da. naka-demotor nga bilog. Okay, di gijay. So, Ayan. di gijay mangalap. Mangalap, di gitay mang manalon. Para handa mo nga mambaling nga itugo DJ bilog DJ Petron. Di ba? Una ka! Ano nga? Wala. Gasolina. Gasolina ako. Naglaan. Ay, magbagkatan na. Oo. Ano tayo, dinaklisan ko ha. Tayo magkatan doon. Oo. DJ, anak ang bilog. Manong pagasolina ka mo. Ayan lang manong tilugan yun. Dati na yung bilog. Alam kay ka, Laila Emilio. Kala natin yung si Biernes Santo. Kala napati ni Marites Aguna Cortez. Maripod nambaran nito yung bakara. Ayan, kumusta kayo amin dito mga idol? Kaya hello man, gayong king ka. Ano pa? Hello, how are you? God bless you always. Oras na yun mga idol. Alas 5:46. Idol tuloy na ito. Dito ay usapang hoarding. Ito na lang yung madamdama. Kalpasan apo. Dito ay pamalagip. Yung kuna Idol Rain Santos. Idol Glenn, ipapadas to kina Idol Lawrence tagas lana paring sa maur. Ay na impadas kay di ubinya. May sa kamet idi gusto kang kadetan na. Gasken lana. Para sa 5:46.